Hello mga kabady, kumusta? Ano na sa kining inyong isibadi aron sa pag Bible study. Busa atong ipahiluna ang atong kasing-kasing, ang atong idulungog sa pagpaminaw sa atong Bible study mga kabady. Kung ugaling aduna ka may mga pangutana, itype ang iyong pangutana kay andam kitang mutagad o mutubag sa imong mga pangutana sa sunod natong mga Bible study sa laing mga adlaw. Busa dili kita maglangan ang topic ug ang pagtulun-an nga atong pagatun-an karon mao kining kaluwasan. Magisgot kita og tulo ka aspeto sa kaluwasan o tulo ka hutong sa kaluwasan mga kabady nga gitudlo og nasulat gayud dinhi sa balaang kasulatan mga kabady. Number 1, sunda mga kabady. Number 1, gimatarong kita sa Dios. Usbon ko, number 1, gimatarong kita sa Dios. Gimatarong kita sa Dios pinaagi sa atong pagtuo o pagdawat gini Ginoong Kristo mao kanay gihimo o gibuhat sa Dios dinhi sa atong kinabuhi. Sumala sa kasulatan, wala gay tawo nga matarong. Ato mabasa diya sa Roma 3:10. Nakasala ang tanan ug nahilayo sa Dios. Roma 3:23. Ang makasasala dili gayud makamatarong sa iyang kaugalingon mga kabady. Nagingon ang Biblia nga dili pinaagi sa atong mga relihiyoso o mga maayong buhat mamatarong ang usa ka tawo. Misulat si Apostol Pablo sa Roma 10:2 ngadto kutob sa 4. Atong basahon, nagaingon siya. Kay saksi ako nga mainiton kaayo sila sa pag-alagad sa Dios, apan ang ilang mga pag-alagad wala magsukad sa matuod nga kahibalo. Kay wala man sila masayod sa paagi sa Dios pagmatarong sa tao. Gigamit hinuon nila ang ilang kaugalingong paagi. O busa wala sila mosunod sa paagi sa Dios pagmatarong sa tao. Kay si Kristo mao ang katapusan sa balaod. Aron ang tao himuong matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo mga kabady. Himuon sa Dios ang tanang tao matarong pinaagi sa pagtuo ni Ginoong Kristo, ikaw ug ako o kitang tanan nga mudawat o mutuo ni Ginoong Kristo, himuon kitang matarong sa Dios mga kabady. Mao kanang number 1 nga aspeto sa kaluwasan, gimatarong kita sa Dios mga kabady. Ang paagi sa Dios pagmatarong kanato diha sa atong pagtuo kang Kristo ug dili tungod sa atong mga paningkamot, pagbuhat ug maayo mga kabady. Ang pagkamatarong gasa sa Dios nganhi kanato dinha ni Kristo Hesus ug ato kining madawat pinaagi sa pagtuo mga kabady. Ang pagkamatarong kini usa ka gasa sa Dios ug ato kining madawat pinaagi sa atong pagtuo ni Ginoong Hesukristo. Nagaingon ang Roma 3:22. Gihimong matarong sa Dios ang mga tao pinaagi sa ilang pagtuo kang Hesukristo. Gibuhat kini sa Dios sa tanan nga nagtuo kang Kristo mga kabady. Usbon ako, gihimong matarong sa Dios ang tanang tao nga mituo kang Ginoong Hesukristo. Ug mao kini gibuhat sa Dios sa tanang tao nga mutuo kang Ginoong Hesukristo. Sumala pa sa Roma 3:22 mga kabady. Ingon usab ang Roma 5:1, sanglit gihimo naman kitang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo. May panagdait na kita sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Atong mabasa diya sa Roma 5:1 mga kabady. Busa kini mao ang aspeto sa kaluwasan. Nakadawat kita o kapasayloan sa atong mga sala o pagkamatarong sa Dios tungod sa atong pagkahiusa diha ni Kristo. Mga bag-o na kitang binuhat dinha ni Hesus. Atong mabasa diha sa 2 Korinto 5:17. Kini nga aspeto sa kaluwasan mga kabady diha sa dihang atong gidawat si Hesus ngani sa atong kasing-kasing diha napasaylo kita, naluwas kita, nakadawat
o kinabuhi nga dayon, nakadawat og pagkamatarong gikan sa Dios og nahiusa sa Amahan. 100% luwas na kita tungod sa atong pagtuo kang Hesus, mga kabady. Apan sa dili pa moinom sa tagkape, mga kabady, sa dili pa kita moadto sa ikaduha o number 2 sa atong punto, mga kabady. Busa, mao kana mga kabady, ang unang aspeto sa kaluwasan. Gimatarong kita sa Dios, mga kabady. O ikaduha, number 2, mga kabady, ginabag-o kita sa Dios. Osbon ko, number 2, ikaduha, ginabag-o kita sa Dios, mga kabady. Hallelujah. Human sa imong kaluwasan, adunay proseso sa kabaghuan nga mosunod, mga kabady. Gitawag kini sa English og sanctification process. Usa kini ka proseso sa kausaban gikan sa sulod ngadto sa gawas, mga kabady. Kini nga panghitabo dili diha-diha, kundili hinay-hinay. Ang kaluwasan diha-diha, mga kabady. Pero ang kabaghuan hinay-hinay na siya, mga kabady. Dili ka mabag-o dayon. Hinay-hinay. Tinuod na luwas na kita gikan sa panulundon nga sala, sa yawa o sa impierno, mga kabady. Pero kinahanglan maluwas pa kita gikan sa mga binuhatan, mga sinultihan, mga hunahuna ug mga motibo nga dautan, mga kabady. Human kita naluwas gikan sa gahom sa sala o panulundon nga sala gikan kang Adan, kinahanglan maluwas kita sa mga galamay sa sala, mga kabady. Kinahanglan maluwas pa kita gikan sa mga galamay sa sala, mga kinaiyahan nga dautan, bunga sa atong karaang panghuna-huna, mga kabady. Kining ikaduhang aspeto sa kaluwasan mao ang paghingpit sa atong kaluwasan, mga kabady. Nag-ingon ang Pilipos 2:13, atong basahon, padayon kamo paningkamot uban sa kahadlok og pagtahod aron paghingpit sa inyong kaluwasan. Osbon ko, aron sa paghingpit sa inyong kaluwasan, mga kabady. Luwas na kita, pero kinahanglan pa kita mahingpit o mahamtong, mga kabady. Kini nagpasabot nga kinahanglan kita muhamtong sa kinaiya, kahibalo o katakos sa pag-alagad, mga kabady. Nagpasabot usab kini nga human nato gidawat si Jesucristo nga Ginoo, kinahanglan mo padayon kita pagpalalom o pagpalig-on sa atong relasyon kaniya, mga kabady. Nag-ingon ang Kolosas 2:6 ngadto sa 7, sanglit gidawat naman ninyo ang Ginoo si Kristo Hesus pag kinabuhi kamo nga nahiusa kaniya. Ipatidlom pag-ayo diha kaniya ang inyong mga gamot ug ipabarog ang inyong kinabuhi diha kaniya ug lig-ona ang inyong pagtuo sumala sa gitudlo kaninyo, mga kabady. Atong nabasa diha sa Kolosas 2:6
ngadto sa city mga kabady. Sa dili pa kita mo adto sa katulo, mo inom sa tagkape. Ikatulo mga kabady nga aspeto sa kaluwasan. Importante gikini mga kabady. Ikatulong aspeto sa kaluwasan nga gitudlo sa Biblia mga kabady. Ikatulo kining pagabayahon. Usbon ko, number 3, pagabayahon mga kabady. Ang ikatulong aspeto sa kaluwasan mao ang kaluwasan sa atong lawas nga madunuton ug ang kompleto nga kalaglagan sa kamatayon. Atong mabasa diya sa 1 Korinto 15:51-55. Kini may tabo sa ikaduhang pagbalik ni Hesus, diin iya kitang kuhaon aron makig-uban na kaniya hangtod sa kangturan. Nasulat kini Apostol Pablo, Pilipos 3:20-21 mga kabady. Kining pagabayawon mahitabo day kini sa ikaduhang pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo mga kabady. Mao kining ikatulong aspeto sa kaluwasan. Kining pagabayawon o kining pagabayawon, ikaw ako, kitang tanang tao pagabayawon, mahitabo ni siya sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Hesukristo mga kabady. Apan, ingon ang Pilipos, apan kita mga mulupyo sa langit. Og mahinangpon kitang nagpaabot sa pag-anhi sa atong manunubos gikan sa langit, ang Ginoong Hesukristo. Ilisa niya ang atong mga lawas nga may kamatayon sa lawas nga mahimayaon, sama sa iyaha, pinaagi sa gahom nga gigamit niya sa pagmando sa tanan mga kabady. Ang mauban sa pagbalik ni Kristo kadto lang anaa kaniya, patay man o buhi mga kabady. Ang unang Tesalonica 4:16-17 nag-ingon atong basahon. Ngayon siya, onya mabati ang sungga, ang singgit sa pagmando ug ang tingog sa arkanghel. Ingon man ang lanog sa trumpeta sa Dios. Og mukunsad ang Ginoo gikan sa langit. Maoy unang mabanhaw kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Onya kita nga mga buhi pa niadtong adlaw, bayawon uban kanila didto sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo. O kita unya ubana kanunay sa Ginoo mga kabady. Sumala pa sa Tesalonica. Kita nga naluwas na ug namatarong na diha ni Kristo, kinahanglan magpabilin nga putli aron makauban kita sa iyang ikaduhang pagbalik. Kay kung walay pagkabalaan, walay makakita sa Ginoo. Atong mabasa sa Hebrehanon 14:12. Para sa mga anak sa Dios nga nagpaabot sa pagbalik ni Kristo, di pahimangnuan kita sa 1 Juan 3:2 ngadto sa 3. Atong basahon ang atong Biblia mga kabady. Ingon siya. Sa pulong sa Diyos, ingon siya, minahal kong mga igsuon, kita karon mga anak sa Dios, apan wala panato matino kung maunsa gayud kita. Ang nasayra nato mao nga inig padayag na ni Kristo, may sama kita kaniya.
kay makita manato siya sa iyang pagkamao. Gayon, og ang tanan nga nagbato ni ining paglauma diha kang Kristo magaputli sa ilang kaugalingon, ingon nga putli ang Dios, mga kabady. Magaputli sa iyang kaugalingon, mga kabady. Busa, mao kanang tulo ka aspeto sa kaluwasan, mga kabady, o tulo ka aspeto sa salvation, sa kaluwasan nga nga gihimo sa Dios o pagahimuon sa Dios, mga kabady. Una, gimatarong kita sa Dios. Ikaduha, ginabag-o kita sa Dios. O ikatulo, pagabayawon kita sa Dios. Busa, mga kabady, anhin lang takutob. Kung ikaw aduna may mga pangutana, i-type ang imong pangutana sa atong Bible study. Sa mga butang nga wala nimo masabti. O andam kita nga mutagana, mutagad, mutubag sa inyong mga pangutana. Apan sa dili pa kita mo tapos, mga kabady, ako sang shout out ang akong mga suod nga mga higala. Suod kong mga higala og igsuon diha sa pagtuo sa Ginoo. Shout out to Jordan Mangas og ni Jaime Sabanati, mga suod kong mga higala, mga kabady. Og shout out to Bonifacio Inok nga naa sa Panganan. Praise God. Ug ako sang gi-shout out ang tanan kong mga kaigsuonan diha sa Sitio Bantayan, Cordoba, Cebu, sa GCKG Church. Shout out kaninyong tanan. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. O bisan pa ang pastor nga nagdumala, si Sara, shout out ni Pastor Sara Francisco, uban siyang kapares Jose Francisco. O shout out usab ni Lilian, Pastor Lilian Guanson, uban usab sa iyang bana o siyang mga anak nga tuwa karon sa United States America. Shout out kaninyong tanan, mga kabady. Ug busa dinhi lang takutob og ang Dios nga Amahan nga nagabuhat sa langit ug sa yuta ug sa dagat ug sa tanan nga panon anaa kanila mismo ning kinabuhi. Ug ang Dios nga Amahan ug kauban ug Amahan sa atong Ginoong Kristo ug kauban sa balaang espiritu magapanalangin kanatong tanan. God bless, mga kabady.